Magandang araw. May interview tayo sa Bombo Radio Jensen with Bombo Louie Aguilar. Pinag-usapan namin kung tama ba yung Kamara, yung lower house natin ng Kongreso sa pag-expel kay Congressman Arnie Teves ng Negros. So pakinggan natin yung interview. Atong makauban sa linya karon ang atong abogado si Bombo Attorney Ray Cartuhano atong ko-angkor sa Dorlex Sedex. Attorney, good morning. May buntag, Bumbuluwi. Yes, attorney, may buntag. May kalabutan, attorney, may sa naitabo aning kang Congressman Arnolfo Teves Jr. nga gisipa na sa Kamara o gihimo lagi tungod aning kuan niya kining papakita og dili maayo kining sa Code of Conduct sa Kamara. Unsay reaction nimo, attorney, may kalabutan ani? Well, kung tanawin ni mo, Bumbuluwi, no, na may basis, no, kanang wa siya nag-attend sa proceedings, no, dugay na siya nga absent diya sa Kongreso. Effectively, ang iyang constituents wala na representa diya sa Kongreso, no, Bumbuluwi. Ang only objection siguro din, katong na-mention sa iyang abogado, nga murag walay due process, no, wa siya gitagag tsansa nga mo explicar, murag ang proceedings, muro daw siya, Bumbuluwi, no, pero as to basihan, naibasihan. Ang pamaagi lang siguro ang medyo ma-question sa iyang lawyer kaning ginaingon natong due process, no, kanang opportunity nga ipa-explica sa iya ha, pero naibasihan ang Kongreso, Bumbuluwi pod, no, kumingon kag mawad anog representation ang iyang mga constituents. Wala po'y action ang Kongreso base sa gini siya dawat og iyang sweldo. No, mo na pong issue nag-enjoy siya benepisyo pagkatapos na i-order sa iya nga mo balik na, no, ang in fact kanang iyang pagserbisyo as kongresista gikuani, no, giagi ni sa leader sa Kamara, Bumbuluwi, no, yatagan siya tsansa. Tapos gina-insist gyapon niya ang iyang rason nga under threat ang iyang kinabuhi, pero wa may klarong basihan. Although mo respetar po sa iyang katungod, Bumbuluwi, nga madunggan siya, no, sa iyang side. Makita man nato nga medyo controversial ni siya, labi na sa usa ka kongresista nga murag wa tuo, no, sa pamaagi sa atong balaod, murag di pugbayo, Bumbuluwi, no. So atong tanawon ni na may remedyo si Congressman Teves, pwede niya ni question kaning pagtangtang sa iya as kongresista sa Korte Suprema. Okay, pwede pa siya but pasabot niya pwede siya mo apila, Attorney Ray, si Teves. Well, decision ni sa Kamara, no, murag almost unanimous. Wala may objection, no, murag na abstention lang, Bumbuluwi, no. Mo tong gi-raise nga atong pamaagi sa pagtangtang sa iya o pagtag sa iya as terorista. So ang remedy ani, Bumbuluwi, ang ulahi nga remedy niya, iyan yang isang-at sa Korte Suprema. Questionon ang decision, no, pamaagi sa atong Kamara. Kaya itong unang pagsuspende si Attorney kung nipauli siya diri sa Pilipinas, dili unta mo sangko sa inani, Attorney Ray, kini si Congressman Teves. Yes, murag di po siya niyo mabaso ang leaderes sa kuhan sa Kamara tungod murag gi-ignore man niya. No, ang murag disapprove ang iya extension, gi-ignore niya ang order sa kuan sa leadership sa Kamara nga mobalik na siya. So kani although ni agi man ni committee level, no, kaning ethics nga committee nga hearing, di po niya mabaso ang Kongreso nga mo take og agresibong action, no, sa iyang pamaagi nga wa jud niya gi-respetar pod ang decision sa Kamara. Although pwede niya ning ma-question, no, Bumbuluwi, Yes, sa atong Korte Suprema. Atong gingon niya pag pakita og video nga murag nagsayaw-sayaw siya, lapastangan daw to sa gobyerno, Attorney. Violation mo ito, Attorney Ray, tanaw mo? Kanang gihimo ni Teves sa social media? Well, murag iyang gikuan, no, wa niya gi-take seriously ang mga proceedings, no, dikto sa Anti-Terrorism Council, Anti-Money Laundering Council, no, tungod kay na may mga decision batok sa iya, naman siya saktong remedy. Pagkatapos usa siya ka kongresista, no, mo nang ginatawag permis lang honorable nga miyembro sa atong gobyerno
No, in fact, wag to ka diyan sa Kongreso Bumbulowi, sila mismo nag-address na sa ilang mga isig ka kongresista nila as honorable. Oo, tama. So kung siya katayang pamaagi, murag siguro ang baseline nato, no, murag di man to siya honorable nga pamaagi. No, di sakto nga pamaagi sa usa ka kongresista nga tan-aw nato medyo taas ang level ang pagtan-aw nato sa ilaha nga taas pud atong expectation sa ilang behavior. Labi na sa reaction, no? Na official reaction sa gobyerno na siya pamaaging honorable nga pamaagi Bumbulowi. Sakto nga pamaagi. Dili ka nang iaging siguro iyang sayaw-sayaw Yes. na kana marag makita pud nimo nga wa niya ginarespetar no ang atong mga proseso. Gipanawagan na siya ni DOJ Secretary Remulla nga paulit na lang ka diri sa Pilipinas kaysa diha ka magsalig ng social media, Attorney Ray. Yes, practically ginalimit niya yung option karon. In fact, ang yung option karon Bumbulowi, no, sana ang sistema sa atong Korte Suprema na lang. Tanaw na to ang hantud asa ang iyang kuan, iyang baraha din na Bumbulowi, no, na may legal nga proseso, na siya mga lawyers, so diha jud mo kita nato kung unsa ang iyang remedios, no, sa atong Korte Suprema. Pero bali bagya po ning reason ni TB sa attorney nga dili og dili siya mobalik sa Pilipinas tungkol sa hulga kuno siyang kinabuhi, attorney. Well, walay substantiation, no, Bumbulowi. Kung may mga substantiation, unsang mga konkreto, no, na ba siya nadawat nga mga text, na ba siya mga ebidensya, no, nga konkreto. Di lang na siya ka nag-ingon na itong bare allegations Bumbulowi ba, na may kag nahulga ka, no, kaya dahil lang na buhaton. So dapat din iyang ipakita, unsa ning mga konkreto nga mga threats, no, na siya ebidensya, ipakita niya. No, so naman siya legal remedy po kung na-threats Bumbulowi, na naman tay balaod nga dili ning paghulga-hulga, no? Yes, Pwede man niyang pailag kaso kung kinsang nihulga. So so far ni Guas puro lang kanang giningon natong way klaro, no? Way klaro nga mga alegasyon nga gihulga iyang kinabuhi. Samot na siya nga di kapauli attorney karon kay gisipa niya sa kamera, gipaila ba siya kaso nga tulo kayap sa kaso murder tungod to mga shooting incident 2019 dito sa lugar sa Negros Oriental, attorney. Samot na siya di kabalik sa Pilipinas karon. Si Tibes kumauli. Yes, nagabugat ng iyang sitwasyon, no, Bumbulowi. Kaya kung makita nimo, why kongresista nga ni Kampi saya sa 260 plus nga kongresista na ini abstention lang. Katong mga kumpro sa atong progresibong grupo, no, nga ang ilang objection katong pagtag as terrorist, practically maski nang iyang kuan, ang iyang kapartido, Yes. no, sa kaning Nationalist People's Coalition, wa jud ni Kampi pud saya. So wala siya kampi nga kongresista, gitag pa siya as terorista, ipang freeze ang iyang mga assets, no, so hinay-hinay nga ginagahugot ang iyang options, no, Bumbulowi sa ang sitwasyon. Ang iyang last nga remedy din sa atong Korte Suprema na lang jud. Okay. Why ni kampi sa iya ha? Wala ba ni koneksyon, attorney? May kalabutan ni atong panahon sa eleksyon niya lahi ang gisuportahan niya partido aning si Tibes, Attorney Ray. Well, pwede niyo maingon ana, no? Kay mo man ang ginaingon nga medyo convenient nga excuse Yes. nga maingon kontrapartido. Oo. Pero dapat ipakita nimo Bumbulowi no, tungod kay ang daghang panahon nga atong Korte Suprema objective pud man Bumbulowi, no, maski nang atong mga justices gipang-appoint na sa presidente nga gi-appoint ihatag sila mga posisyon nga independent. So kana siya siguro pwede nimo ma-speculate, normal man na Bumbulowi, no, Yes, sa mga kontrapartido. Iyan ang atubangon nga realidad sa politika. No, labi na kung di mo magkampi, normal na nga basi di ka paboran, ba't naman siya pamaagi po sa balaod Bumbulowi nga magamit Yes. nga kanatong balaod nakapiring man na siya, no, as long as na siya mga basihan ng atong mga korte, no, sa case bitaw ni Senator Laila de Lima Bumbulowi, no, Tama. ang atong korte ni take mag-independent position based sa mga rason, no, allegation sa husgado. So iyang remedy ani na siya remedy sa husgado Bumbulowi, no, maganitong demokrasya ang diya sa atong mga korte. Murag karon makita nimo nga ang iyang mga ginahimo nga rason nga under threat mura na siya mga alibay. Makita nimo, no, wa man siya gipakita nga klaro nga ebidensya concrete nga kinsa nag-threat sa iyaha, na ay mga cellphone ba nitawag sa iyaha, na ay mga text, no, na siya ebidensya nga
na yung mga sworn statements, yung mga tao nga niingon nga morning gihulga nila si Tebes. Congressman Tebes. So justified ni siya so far nga makita nimo, no? Murag sakto pud ang gibuhat sa atong kamera nga ilang kauban ilang gidisiplina, no? Nga wa na ginatolerate kaning aning behavior sa usa ka kongresista. So di ba siya mupauli sa Pilipinas sa Tebes, ang yung mga abogado ni muli ani Attorney Riz sa mga pag-question sa Supreme Court. Yes, no? Ilan yung buhaton, no? Naman siya resources. Kabalo man ta, daghang resources ni si Congressman Tebes, ang iyang remedyo sa iyang abogado karon. No? Isakat niya ni sa Korte Suprema, tanawon kung katong proceeding sa Kamara, wa ito due process. No? Gimuro-muro lang yun ba to? Tinuod ba tong gimuro-muro? O ang basihan ba yun? Way basihan ang atong Kamara nga tangtangon siya, no? Sa pagkakongresista. Okay. Attorney, sa pikas